Base sa results sa ato ang backtrack. Mikunhod sa uwayng bahin sa Mayo ang walo ka mga focus crimes nga gitutukan karon sa Cebu City Police Office, CCPO. Mao kini ang gipahibaw sa City Director sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Ernio Dalugdog. Ang 8 focus crimes mao ang murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, car theft og motorcycle theft. Matod ni Dalugdog nga pagpakita kini nga positibo ang resulta sa ilang gipatumang Central Beat Patrol System. Diin makita gayud sa katawhan ang presensya sa atong kapulisan sa kadalanan. Malaumon si Dalugdog nga mas muus-us pa kini sa umaabot nga semana. Dako nga natampo niining maong pag-us-us sa mga krimen. Mausab ang pagkasikop sa mga notadong badlungon sa dakbayan, sama sa mga kawatan, tulisan og ingon man mga hitman o gunman sa nagadaghang insidente sa pagpamusil sa milabayng mga semana. Ang mga barangay tanod usab sa maabot 45 ka mga barangay ang nagsugod na sa pagpatrolya sa ilang jurisdiksyon kauban ang usa ka pulis matag gabii. Kahinumduman nga una nang nasikop sa kapulisan niadtong miaging semana ang suspitsado sa tulo ka insidente sa pagpamusil sa dakbayan nga nailang si John Brian Fernandez. Ang giingong mga middleman niini nasikop usab sa Lapu-Lapu City Police Office. Ning bag-ohay lang, usa ka Wilfredo Villarmino alias Kamkam ang nasikop sa mga sakop sa Police Station 4 sa CCPO. Human kini mao ang gitumbok nga suspitsado sa mga insidente sa pagpangawat di sa ilang area of responsibility kon AOR. May 21 to 27, 2023, from 17 na 8 focus crimes, nagbaba siya into 7 na lang ang crime incidents sa focus crime. And then, sa kaso na theft, adunay May 28 to June 3, from 13 nagiging 4 na lang ang ato ang kaso na theft. So ato kini siyang gitutukan karon, diyan nato makita kung unsa gyud ka epektibo ang kining ginatawag nato og kanang central beat patrol system nato diri sa Cebu City Police Office. Kita lang manghinaot gyud ta na kuan, no, ato gini siyang i-sustain kay nakita nato og unsa ni siya ka epektibo. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga nakig-alayo na sila karon sa mga kadagkuan sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP 7 kalabot sa gipangtumbok nga mga amo sa hitman nga si Fernandez nga giingong tua sulod sa bilangguan. Lakip sa ilang ipasusi mao ang padayong paggamit sa mga persons deprived of liberty kon PDL. Lakip sa ilang ipasusi mao ang padayong paggamit sa mga persons deprived of liberty kon PDL sa kahimanan sama sa cellphone. Hinungdan nga makamandar pa sa mga anaa sa gawas nga ilang mga sakop. Sa pagkaron, adunay mga hitman sa mga durugista ang gimonitor sa CCPO aron kalikayan ang mga insidente sa pagpamatay nga may kalambigitan sa ginadiling drogas. Yeah. Actually, ang operation na nila, dili lang ni siya makonsider nato nga Cebu City. Kay mapansin nato, naa na po yung mga shooting incident karon nga kanang nasa outside Cebu City. Pero kung tan-aw nimo ang background, more on related lang gihapon sa illegal drugs. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.